Kaniyot lang Maayong mag-igsod. adto. Ah, Maayong adto sa tiya kanibo. Tumbo Rebranks. mm. Yes, sir. By the way, Pastor John, no, gusto lang po nato sa iron unsay imong ika-komento, unsay imong obserbasyon sa kuan gihimo no nga suna sa atong presidente kagahapon, sir. Well, sa ato kibaling pagsunod sa pila na ka mga katuigan nga milabay gikan sa mga nagkadaiya nga presidente hangtod niini nga atong kasamtangan karon nga administrasyon. Murag mingon ta nga puro man lang sana naman ano para mura og kana bang dili ta maka dali og tuo sa gipanulti sa atong presidente tungod kay ato namang nasuta sa miglabay nga katuigan nga ang iyang mga gipangsulti dili man maoy ginahimo, sukwahi man, supak man sa unsay atong makita kunuhay kaniya sa iyang paghimo sa maong statement. Kunya sa pagtalikod niini lahi naman ang mga gapangitabo kaysa mapananglitan sa iyang mga gipanulti nga mahiya naman kayo sa miaging suna. Asa naman ang iyang gisaad nga iyang ipapriso ang kadtong mga kuan kibali kining apil kung kanang naghimo sa maong mga salaod no may tungod ining mga flood control project ang gipang priso hinuon ang uban ang mga kadto maninoong mga kritiko nga mauuntay makahatag nila o dalan kung kinsa gayud ang pagtumbok mo kinsa gayud ang tinuod nga naghimo sa mga salaod no. Although gisulti na pod nga ang ombudsman gitagaan og full blanket authority nga maoy mo proseso mo file sa maong plunder case against sa iyang igagaw ang former House Speaker. Pero dugay naman na no nga sige lang nakaungong na same with Senator Jesus Codiro and Senator Joel Villanueva puro sa nakaungong na nawa man tungod kay ni tapon man no sa gitawag nga bag-ong majority. May tungod diha sa natad sa teknolohiya malipay man ta nga anaay panglantaw ang atong presidente o ang atong administrasyon hitungod na sa pag-compete nato globally no kini ingon natong Pax Silica may tungod sa pag-develop sa AI. Wa man tay problema niya na kung ang mga basic necessities, ang mga basic needs unta nga angay nga ihatag sa kinabag-ang duot sa katawhan maoy unahon sa gyud i-prioridad kay iyang gipanghambog nga ang atong healthcare, ang ato kibaling kaning mga kaning pasyente nga daghan ang nakatinud na daghan pod ang naka sinati, daghan ang naka avail no sa healthcare program, may naiuban mga zero billing sa hospital bill. Pero nagbayad man kung mag-iskuta sa professional fee sa mga doctors araramang mahala. Makaingon ko dinhi nga kana bang angay gyud unta nga tutukan pa Bombo Ray tungod kay akong asawa mon mismo no karon still kaning gitreat pa man siya sa iyang breast nga cancer. Bag-uhay lang nahuman ang iyang 6 cycles nga chemo
bag-uhay lang no man ang iyang operasyon, and then now she is undergoing kibali sa radiation dito sa Maria Rina sa Cagayan, no. In fact ika-kuan niya nga adlaw karon ika-upat tungod kay 15 working days man. Although naay mga deduction sa iyang kining PhilHealth, sa iyang kining being kon kibali no, PWD, pero naagihapon mayroon no sa mga laboratory niya nga test unya kaning sa kuan kaning sa nagpabdayon na pud siya sa iyang trusto na kay human sa iyang operation naman siya another 12 cycles na pud nga chemo kanang trusto. Gasto gid kayo unya pag-anaan dito Cagayan ang idabilta nga transportation kung unta kana bang mingunta nga gitagaan lang gayud unta og pagtagad ang kanang atong natad sa mayong panglawas ay hara nato tagdon ang kanang mga pangandoy nato nga maadto og kawanangan no mosakay ni anang racket ako na wa ko nangandoy ana bombore amot nimo nangandoy ba pud ka ana no kay sa ato sa pagkakaroon ang atong kahimtang gyud kay mahitungod sa atong kuan krisis sa kining enerhiya sa atong fuel. Nangambog ang atong presidente nga gidaig ang Pilipinas tungod niining sa mitigating measure nga gihimo diha sa atong pag-address sa ato kibaling fuel crisis. Ako nagig ko ana malipay nga nagsagunson og saka na pod ang presyo sa atong fuel, no? Wala man tay crisis sa fuel. Naaman tay stocks. Pero gipasagdan niya ang mga oligarko, ang mga dagkong mapapatigayon nga kuan nila gikumpasan pagpasaka ang presyo sa atong lana, no? Nga kung una to wa man tay problema unta sa kuan kay bali supply. Kana ba nga mga kana ba nga mga kining report sa ato kay baling presidente kanang dili na bag-o para sa ato no tungod kay magisgot siya og kalinaw, magisgot siya og reconciliation. Siya man mismo ang naghimo og mga pamaagi nga mosamot kasuko sa iya ang mga kalaban niya sa politika ug ang mga supporter niini. Siya man mismo ang naghimo og mga lakang nga dili magka-reconcile kay kanang sa issue sa impeachment. Dili man na mahitabo kung wala gyoy mandar gikan sa Malacañang, kung walay green light gikan sa atong presidente. Sa hadlok man lang gid sila kung walay hadlok gid sila nga by 2028 si Sara Mangayod no ang ilang kusog nga mamahimo nga kalaban kung kinsa manggali ang ilang ikontra niini. So kana mga butang nga isip ako yanong lungsuranon o isip usapod ka ministro sa kaning iglesia ug isip usapod ka empleyado. Ako sa akong kaugalingon kanang mingon na lang ko ba nga kung dili gayud maningkamot ang matag usa nga Pilipinhon sa iyang kaugalingon nga matigayon, sa iyang kaugalingon nga masulbad ang kining mga problema kung walay pagampo. Inana gid ang akong nakita kung walay giyagikan sa Ginoo wala gayod manang magpasalamat na lang ta nga bisan pa man ining atong nasinatian nga dili maayo nga kadumalahan at least ang Ginoo naghatag kanato kalinaw nga gikan kaniya nga di nato indahon kung unsa pa man gipali atong makita sa walag tuo nga mga pangitabo sa pagkakaron Bombore. By the way, Pastor, doon na ba kay gilauman o gi-expect nga i-appeal pag sulti sa atong presidente labi na no sa concern sa kahimtang sa atong nasod nga wala niya mahisguti sa iyang suna kagahapon? Ang akong gilauman unta tungod kay na nakuha man nila ang ila kay baling gusto nga makontrol ang Senado. Ang akong gilauman unta nga maingon siya
nga ipadayon ang investigasyon sa flood control. Aha. Ipadayon sa Blue Ribbon Committee ang ilang tahas sa pagbukod niadtong mga angay gayud gokdon, no, nga mga tao nga maoy naghimo nining dili maayo nga kawat at tubangan sa tao at tubangan sa mga Pilipinhon. Usa na siya nga kung gilauman unta, Bombore. Ikaduha nga gilauman nako nga unta kanang nadungog naman unta na nila atong siya miagi niya nga suna nga daghan gihapoy nadismaya sa ato kibaling healthcare program. Unta ako unta ato tungod kay naa may ruling ang Supreme Court nga illegal ang ilang gihimo sa pag transfer sa pundo sa PhilHealth ngadto sa General Fund. Unta ang ako untang makuan nga tungod kay nisipyat man sila, ila untang tutukan kung unsay backlog, kung unsay wala na implementar ni adtong 60 billion pesos unta nga budget sa PhilHealth para unta sa mga Pilipinhon kadto mangita sila og kuan kanang murag mahog nga supplemental, murag mahog kibali unta nga ilabang offer sa mga Pilipinhon nga sayop ang atong panggamanan. Mo ni akong gusto unta mahitabo, Bombore, nga kana bang anaon tay espiritu sa pagpaubos ang atong presidente mangayo siya pasaylo atubangan sa mga Pilipinhon kung naa siya kasaypanan. Ang kunon dapat niya kay siya man ang atong leader. Wala manggayoy sayop kung iyang ipaubos iyang kaugalingon unya panawagan niya manawagan siya sa mga Pilipinhon nga maghiusa ta kalimtan ang ansay angay nga kalimtan kana ipakita unta niya nga sincero siya apan puros raman sa pulong. May na lang tong miagi nga tong presidente Bombore nga bisan og dungog nimo nga mamalikas, no? Dungog nimo nga masuko apan ang iyang kasing-kasing arang ka soft kayo para sa mga Pilipinhon. Di siya gusto nga lisod ang matag usa nga Pilipinhon. Kana bang inanaon sana ba nga sa iya unta nga kabahim nakita nato unta nga soft siya may istorya ato makita unta niya sa atubangan nga marag okay kayo siya pero di man mao ang unsa iyang gipanulti mana siya nga dagan ko unta og angay nga gi-expect sa iya undo padaig nato di man nato pod pwede nga dili daygon ang iyang mga uban nga achievements like for example sa paghatag og dugang nga kuan kibali paghatag og dugang nga pundo dinha sa natad sa edukasyon, no, paghatag og dugang pundo diha sa natad sa teknolohiya, paghatag og dugang mga mitigating measures, no, aron nga lagi likayan na nato ang mga tubig baha. Malipay man ta ana pero tungod lagi kay wa pa man masulbad ang angay nga sulbaron presidente gud ka. Grabe naman lang gid pud ang imong intelligence ako kay kag intelligence fund. Wa gyud ka kibaw kinsay angay nga pesohon, wa gyud kibaw kinsay angay nga kasuhan nga ang kadtong kontraktor nga sila Diskaya kadto gid unta. Pwede to niya isog pangutanon, bay pangadlin ninyo. Gipanganlan na biya unta. Kay bawa man ang mga kontraktor kinsay nakapahimos. Kay kibaw man ta ana kanang gitawag nila seed money or seed fund. Ilabi na dinha sa infrastructure. No sa DPWH kibaw ko ana nga naay manggitawag nga seed fund bisag wa pa kay project ikaw nga contractor na kinahanglan mo hatag na kag seed money aron nga maka-project ka katong seed money nimo dili to siya og gitawag nga deposit kadto siya dili na to imo para natos mga kamot nga mga bunguton unya karon mo na to nga mo nang wala pay project ana anay pagbahin-bahin mo na nang naanay mga delivery kana mga malita. Grabe pa pud kayo. Wag sila kay mo. Oo. I see. Sa kinatibuk-an pastor no kung atong graduhan ang atong presidente sa iyang gipangbatbat sa mga nahimo from 1 to 10 unsay imong ikahatag nga grado niya sir? 4. Kung mingon sa scale of 1 to 10 inunta lang nato ang 4 is na sa between 3 to 4. And satisfactory, mingon kita heta o between 4 to 5. No? Or 5 to 6. Very satisfactory, mingon tag 6 to 7 or 6 to 8, no? And then, 6 to 7, and then
ang very good, mingon ta og 7 to 8, then ang excellent Excellent. kibali outstanding naa sa between 9 to 10. So mingon ko nga 4. Nagkinahanglan gid gihapon ta og performance nga kana bang walay bahid politika. Mm. I see. Oo. So, with that note, daghang salamat, Pastor, sa pagpaambit nimo og imong mga obserbasyon. Nunot po, no, sa nahitabong suna sa atong presidente kagahapong adlaw, sir. Salamat po Bongo Ray, sa gayon nga ato pong napadungog ng atong panglantaw nga itong ini. Si Pastor Edgardo Palarca Jr., no, sa ka-church pastor, sa pod ka empleyado Maygala, sa atong gobyerno, unya mao po ni, no, ang iyang mga obserbasyon o nakita nunot mga igsoon, no, sa